Apostle Peter, chapter 1, sugod sa verse 14. Atong gamiton kini sa atong pagmalandong aron dunay direksyon kanato. Ingon pa din. Ingon nga mga anak nga masinugtanon. Ayaw na kamo pagpahipuyon sa mga pangibog nga diha kaninyo kaniadto sa panahon nga wala pa kamoy alamang. Apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyo pag-awi. Dili nato kini mahimo kung dili ta masayon kung sa sugo sa Ginoo. Kung saan man nato pag kinabuhing balaan. Kung wala kita masayon sa sugo nga diha siya sugo, ang iyang sugo mo man kini ang naghatag kanato nga balaan nga linain kita, mahimo kitang separate kung ang sugo niya may atong gisugo. Hallelujah. Ang pulong balaan, linain, mga igsoon, separated, gipabulag, gipalahi, sa kasagaran. Mato pa nina, kaysa kaingon sa naisulat, kinahanglan kamo magpabalaan, sanglit ako balaan. O kung siya ginatawag maninyo nga amahan, siya nga mao'y magahukom sa matag usa ka tawo sa walay pinalabi, sumala sa iyang binuhatan, nan panagawi kamuuban sa kahadlok. Sunod sa panahon sa inyong pagpanimuyo, ingon nga mga dumuluog din sa iyo. Dapat di ay nung nakita'y kahadlok. Mga Diyos. Amen.